Mayong hapon di sa tanan no. Unya di ay karon di ay mag mag hapon man, so na may mga bata na ni GR magluto-luto mi kay naman pa ko yung mga kauban ng mga bata. Unya mo anhi sa day ko dani ni EJ kay manginom mi og butong kay para pud na pang pakuan sa kanaang mga kuan pang kidney ba. Tagay pa ko je, butong je. Happy birthday. Unya di ay amo ang buhaton karon is magluto mi og espagiting pababa kay GR ni. Wow, tuna si EJ. Okay, mahal king lubi automatic na. Unya butong na bitaw. Unya magluto man mi, so nara ang kalha among lutuan. Amo aning virgin ning kalha ni GR. Tana. Pagkuha na mong kawa. Ay, kawa. Karang para itungtong dani ba? Dali na. Not done? Tana ko. Unya, kay inani maning boki, daghan man mi og sunluray. Nami mga kahoy guys. Unya amo ning virginan iya ni GR nga kalha. Charot. Unya dinhi din mi sa among hideout sa mga bata. Dire mi santulan kahapon naman, di ba? Dinhi mi. Muni among kuan dire sa bukid. Kay nana naman ang human naman tagpangatulog. Automatic na unya kani di ay si Kuko. Okay. Ya dani na dayon mi mag mura mi gakuan dani kining unsa kinabi mura may dili mukbang mura mi gani dani og kanang mag boy scout girl scout kaw magwa na kaw wa sa sugangan pag ayog kalayo dito tam isbay gay ko bere. Yan napagid mi kay naaman may ilalom mig santulan so napod mi santol. Pagod atog lighter ka daw lukay dali. Assistant ako si Kuko karon. Wa man te content ani biya ta paingom. Nya. Kan GR din spaghetti iya rin ipaluto. Kay kamera pa yung mga on man. Kaya kakuan mo siya kalha, automatic na. Pagdali mo. Pagkuha mo kuan ka. Katagpalit eh. Plato, pagkuha plato ko. Diha? Sara. Dani butang di. Para maklaro. Kira-kira dada na sa oil. Happy birthday to you. Padakpon mo isakbok ka. Hi guys. Pagkuha na to sa hotdog di. Ha? Pagkuha hotdog. What the hotdog? Dahil hotdog dito sa kuano. Ref. Ito. Kato na lang padang. Dahil hotdog lagi dito. Di nasa balay nga gikuan nga para di daot. Ang hotdog. Napay kuan dito. Ito. Kaihipon ko guys. Ulot na mo pa. Pagkuha lighter B. Ko! Lighter ko! Madani di ay mi mag boy scout o girl scout ni. Nya lukay din. Kuha sa lukay. Kay kaw. Aptik da yun. Ha? Dali na. Why lukay? Lukay, kuha. Asa may mong plato? Agpas! Dugay ba, uy? Lukay mo, lukay.
Huwag mong sasabihin. Ay, sabi di. Awa sabi. May din magluto-luto mi og spaghetti pababa na pod ni. Ato una is maruya. Kasama ko ang mga bata gihapon. Unyang mga bata si Princess, si GM ug si Jani nag-eskwela sila. Nga si Kakay hapdira man ni si Kakay, si Momim ug si hala naunsa may naong ni. Unsa na away nimo kay? Ya, kahila ko. Unsa na away? Aso. Ang aso, ang abul. Ang kawaki na. Nyamong gikalha. Unya, naghaling po na si Kiki, kapapuyo mo. Kay iya po ng tungtungan pod na og sa saging. Kay mangisnak mi unya kani tapos tamis kato saging dal ay pare sa to ginamos nya kapila yon matik na. Hoy, unsa man naa? Sunod. Waridan. Ay, bira-bira kay mahulog ha. Di pang abrihan na ra ba? Bapa ba ka ng mga lakig babae sa Golden Men? Sa Golden Eagle. Sa Philippines Eagle o Elephant sa Golden? Eagle. Ato paning lutuon ang pasta. Di among kalayo di na kinahanlan og huyop-huyop. Lang pagko sa kwan yun ah. Lokay. Kan. Pagkuha ba sa Lokay. lukay? Tuluy na ah. Ay, warashi. Tanlan pasta ni among hanggilo to sa among yang gilapuan. Unya among kalayo di na kinalan huyupan kay perti na jung hangina. Ay diri man lagi ni sa gawas kay man di sa gawas kay magluto-luto ta relax. Unya kay naka-plaster pa ni among lamisa diri. Magkana ka dani sa nay aso ay nahislo ka kay ininit. Kani si Ja. Di na kinahanlan. Oh, butangan na ni Momim sa lukay. Ay, matik na na mo siga-siga na dayon na. Kana ang iyan ni Momim gi loto, isaging pod na nga hilaw. Amo ang parisan sa ginamos niya. Kapihan bitaw dayon. Wow. Unya ka ni, magulap ni unya kay naam panan. No? Para sa pan. Parisan sa pan. Dorot-tot-tot. Kintod-kintod si Kakay. Dali tung-tung-tung-tung. Ginuo ko. Hadlok na. Dagan ko ipapa. Luto na tong spaghetti pa baba. Naon ta guys. Wala ni siya panakot. Gaway panakot. Charot. Haunon. Wow, charot lami kayo. Unya kada ang gitungtong is kuan din na guys. Kanang saging. Naulian na kaling halag gisakitan unta na nimo. Tindaon na sangin.
mangisnak. Mangisnak dai mi guys sa spaghetti pababa og pan slice of bread. Diba? Okay guys, bantay di guys. Adaptin guys. Salamat sa pan. Wala lami kay. Sige, sige. Patila. Hawa mo dabi ako ba na di? Ako na. Bantay, bantay. Go dito indap. Kamu ba ayaw lagi mo pag tagaan mo niya para plain dayon. Ha? Nah, tingay to dito. Si Tardio. Kuha na to sa konto. Ha, Tim. Pak, iku agak punya na ba? Bot, gamba ka na niya dani bot ha. Oh, di ba? Para plain. Nya ang ikaw be. Kuha sa na inani oh. Kuha dito ka. Be prasen. Ba't nga na para na ini bitrasin. Di kanira bidi ako butangan dayon dani ah. Ayos. Sa dumsa man ani mo. Ana oh. Kuha sa plato dito ka. Dito kuha sa plato. Sige mo sa tayo. Ah, ba't nga? Wow. Ilaga. Sikuan. Okay. Very good ba kayo ah. Tawa-tawa sa ibang mga karon nga kano lipat na sa. Ya. Di bantay ako bindi. Di pada plain na aron makita ka. Para plain. Ito ha ba? Oh, what? Malay mo mem kada kaon spaghetti ay. Memo. Dari mo mem. Okay. Kaon is real. Mga ondeta. Mga on is pagiting pa ba? Ano ibigay na ito nyo, Jay? Ibigay na ito sa inyo? Huwag na rin na ah. Kaya nagdamang kagpan. Ina ba na ah. Ano yung palaman niya mag-sida? Kani trial pa ni. Ha? Unya ko na to ang saging gato. Butang ag kinilaw. Kaya ba kailan? Awa may painan. Malupang kita na bakit kita karon nila. Maganda? Malupang kita kaya kita karon nila. Judge, you're the princess. Sige na, princess. Kaya na kadang walin. Hindi, na princess. Ikaon di supang. Ha? Unsa? Ikaon di supang. Mao. Kon bito kon. Wah, mapurga. May problema na may meeting na to. Yan lang ah. Purga sa panyawan. Gamit kayo kay dapat ang sus kay ang kasa kay isang nagkakunda. Dida? Tara guys, lipay kami na ng happy meal guys. Happy tuyo. Happy tuyo. Balag walay manok. Happy rin po nilag may. Malang manok. Happy uyo. Ano po yung paan lagi, Jay? Dan. Ano? May pag-init ya tara. Uy. Bantay ka na imong Hindi mo may ipares na kape. mo na. Mo ipares po. Koko. Opo. Eh, lalo ipares. Do, kaserba nga to. Si kakay pa si kakay. Hindi ko pababa. Spaghetti pababa, spaghetti. Talaga isa lagi may paka. Naon ni sa spaghetti pababa, guys. Tawag. Excuse me. Salamat sa Kakay kay.
Unod man umay na si GRO kaon sa spaghetti tababa og si Kakay. Hi guys, din kay agay na upal pang si Kakay ay. Salamat sa grasya. Easy. Punpuhon. Ako kay Sponsor by EG. Dore. O sponsor. Guys, sa mag-sponsor. Guys, ang sponsor guys. Salamat din mama. Opo, mama. Salamat din mama. Lawat kay mama hurot akong itlog. Naging day bad pero ko nang dinukuan. Ako dati rin ato padto ko ito rin. Bibina. Bibilap. Oh, Adto na isip ka ni bibina karon? Ka! Ha? Wala man tanan karon kasi ito. Ano man? The next day. Taran guys, unya di ay karon mag kilaw ta bulinaw. Kali pang bulinaw gyapon ni yang gipalit nga. Yo ko da kuwag loy amro di pag taga bukin nagpalit. Suka. Bombay o biyasong. So, mag-kilaw-kilaw ta. Labas kayo. Ala, pagkuntuan mo na Oh! Sa? Ano yaw? Pero? Dili na lang. Dili na lang. Isa mo nagtunga, di ba ni? Gihok, sa nimuloy ya? Turaw. Ito. Tunga ni mo. Ano lang? Ano lang kamay rin? Dan masuk dulu apa? Nah. Apa nitlugan? Bili na na sa unya odto. Itu. Mabaho na sad may asinon. Kuha na ba ka tuutlugan niya odto. Bahog big pansak ang ref. Inyo man ag-i. May kasi may nabitros. Kilaw-kilaw mi guys. Ah. Pagpas. Ah. Ambot na kumpara mo sila ka? Kumpram sila. Kumpra gabi. Ubam ni sawa. Ning kokpa ka di makahubog. 120. 120 ba? Ano ko naman yan yung animal? Lingkod. Kurap na tanan. A few moments later. Iyayang sa bangus. Kami kayo bangus. Oh. Unya.
Iyang giko ng panakot. Ya, diri mi nag-anhi. Gikan ko dito nagtuon. Kuha na ni mong tabon-tabon yan. Kana yang Yan kani siya tabon-tabon din kanyang guys. kanang kanyang Para dili luod ang kinilaw. So mo ni siyang tabon-tabon. Amot sa pangalan na ni dito buhuli mo ni sila kaila na ni. ali dan nila. Nadi na ko sululoy pani. Ah, dili lab luloy. Mana ka po TV ba mama? Ah, ma-receive sa tingali dato ni Kiki da kanaman. Wala, nara diig na guys, na araw. Yan na si Sakina. Inahilo guys. Ina. Dilo guys. Sige na. Inahilo guys. Ina ra yun. Naa din silang balay karon naglaag mi. Kambo kayo ang kuan dai da bangon sa kilawon. Biraha mo lagi mo ang yang kon yang kana ang Kuan iya bukog ba? Dili ra pero. ah mude kumpa dai ang kuan dai. Ina na magabong kuan. Naragay, agoy, dis mo na ko laling. Datong pagtubong na mo luloy ya Agoy, kaya dis mo limitin na ni ko luloy. laling Agar Siyan sa pagsunod sunod mag inom sa vlog. Ignahilo guys. Dini Mag-vlog na kaling. nagkatuluga pa mong gid si luloy da sa kuan putson niya yang. Nya katulog ko din ni sa kuan. Luy ato na taloy atad nawanaan gid lagi ni. Kay nagigda pa mo si luloy. Dami day nakilawon ang bangus. Sige, mo na mo kilaw ni. May man mo dani magkilaw mo bangus kay kamura man duha. Da. Nawala. Ano man na uwo man na nawala ling. Dako man ni views nito bentuk kung sali siya view da sa balay pero dili ka pwede nga di ka manilit silong ka makita mo nga sa taga gawas. Followers. Mga og hangin. Naami diri ni ilan niyayang kapatid ko. Manghod na ko. So diri ni maniog to. Na nagkilaw po din siya lagi sa bangus. So kagikan po ko dito sa eskwelahan kay nagtudlo. Kapag kumanaaman mi naami tuyo dito sa ubo. So wadto mi ni mamang. So nagapit mi diri. Na si Sakina, oo, karapan ko sa napanan, wala ni problema, magkaraw-karaw namin kay kamauna na siya niya. Hangin, ulan, igna, hello guys, igna. Kiss na yun di, hello guys. Oh guys, very good na siya, Ida. Mani bata ni Yayang na maldita. Nga na iya manghudapit dan eh. Linda. Humot kay Ling. Humot kay Biasong Ling. Okay, sit down na ka na ha. Humot kayo Biasong. Ora. Guys, among sudan kinilawng bangus. Charot na ra. Oh. Yeah. Kanon. Nya dani rami mga on kay hangin-hangin kay ulan. On di ay ta. Dani rami kay kuan kana ang plato no Imo. hayag bangus na kinilaw. Dami kayo. Ano yung dingding nila yan? Parkata da. Dito nang kakata nga basta kay kuan kanang buwang. Di maulanan. Napilin sa loob kata yang. Butik ka mo. Kaya kayo. Ano bang kanang Ulak. Ano ko?
Hindi, dahil ko din ko dragon. Kapit na mo itong ni Lulo itong ng adlaw. Kakaon mo yung daganda inunan yayang kaon mo ko. Inunan ko ka, inunan Lulo nga. Yung Lulo di. Mga on dito. So nagkatuluga ang ahak ng Lulo sa kuan putson yayang. Nakapilaw ko na na karon. Kaptong ka mo ni Luloy da. Daan pa ko kung manghapit ito lang gulbang. Luloy, mang. Ato tamang hapon man to. Buntag to, anisan may buntag, gagang kay inunan yayang. Hindi niyo mahal iluloy, init luloy ka tubig at kapumit. Pagkakatad, tubong ni. Ano lang ako mo sirap to? Ito. Nangin yang mga wanan mi kay dugay mi kay dini wanan mi. Baba na niyo. Ano ba dun ba? Lo. Basta to Diyos. Kaya? Ito sa Diyos. Ito sa Diyos ba yun? Ano ba? Ano ba? Ano kanon? Ang dispora ba na? Sayang mo sa kini. Ulian mo laro yan. Siya. Ya? Dupa-dupas ya. Wala na. Na. Gaspatruhan naman to itong nasa sa Diyos. Uli. Ha. Nagabiday ikinig na niya bata. At ito yan papi ko. At ito yung papi ba? Ito kaon. Ang lagi kong sigaan. Nagsigaan ko yung papi. Naglakaw ko. Jesus, nagkuha mo sila sa mundo. Ay, kwaong po na ko. Kita itong bingan. Ha? Kita itong bingan. Pagkaton ako sila di. Exit ito. Ji na. Ano? Kaya ka na. Ba man ang hatog niya. Agaham di sila pa yun. Halal. Bukan pa. Okay. Ano kayo ang sinilaw nga bangus. Limit nila. Ano kayo? Yang. Kasi yung suka. Suka. Pagpalit nila idi. Inabutang sa halangan niyang bang. Yan ada ni. Ayaw na dito. Kagang niya. Kaslom. Yung suka. Nalami kaya idi. Hindi mo yung pouch maayo nga. May kilo. Dito mo yung pouch na yung suka mo niya. Lupid sa asli. Tuba sa lubi. Magdugay na kayo diba? Yung asun man. Tuba sa lubi. Tubag tubig. Lagyan pero kaslom tayo dapat nito ni mubikuan sa bulan sa tubig. Butangan gaya na ko. Grasya sa Diyos. Ano kaya pa? Ikaw na Kim. Nagay. Busog na. Ang lamit. Ito sa bohol. Dilimite guan na na. Dokabok. Ano? Kada kaong nila. Ikawrot ba ako rin sa una na niya. Agay. Pagbati na nalaga. Lamit kaya ning. Malag nito agay kaya naging diabetic. Gini agay. Padung na. Di ko klaro. Padung na. Nga. Di ko kita na ng TV raw na. Mo ba? Nabawan lagi bilat nakikitan man mo. Uy.
Pagkaon sa kan undin. Agi nang yung luguro ko na ba? Oo. Ko na dili yung daghan. Di na gugong ugre. Di na to. Libre sila. Kaon snack kara sila. Sildoan pag yun. Libre betul sila snack. Hasol na Tan inana. man si kuno. Diyan. Ha? Dagal. Hasol kina inana ban. Nagkarga ka patata. Pagkano man na nimo mga tao. Tapos nakon pag yun na sunduan pag yun nimo. Nga, lisod mo di mo suduan. Sa'yo na Bukan, eh. kabasan. May uban dili diretso sundo. Dilig dito sundo ang uban nga. Ang uban mo sos. Kinsa puong dinhiyang. Puong Ah, wala. dinhila. Ang tana ko gugong wala. Mamuong ba? Ang tana ko gugong. Pamuon. Ay, mamuungay din eh. Ato ba sila yayan ito. Ano yung mamunga dito kailan ni Mugong? Wala din. Ikaw sa tingog. Ko, di nga ma. Hagtos pa lang ko. Tukos buhay kay dulong. Di ako sa ano pa ka. Kung ako pag dito, tapos buhol Di ka na rin biya sana kay matabla sa mga kay buwang na. Hindi nga na. Isa na din kabalayan. Dili ka sa sobra ay. Sobra. Sa kabalayan? Ito pa kayo sa ubos. Ito pa dito sa puntod. Bisusin ako. Doko punuan. Dako na. Yung mga baril na rin. Baril. Kung nait. Basta lagi kung pandagi. Nawa pa may bakante nakita may don. Sa bakante na mo makina. Sa og sabar ko kung kuan. Bakante na kay gabas pa si Julius daw iya. Awan. Julius ba? Kanang nasa kabod dito dia. Ganyan. Ang sabar ko kung bakante. Yung mga kada. Ganan ta dito. Siya mo imo ipagula. Ayaw na ah. Ako rin. So may gamit ni mo dako kay ka nga wa kay gamit. Oh, pwede man di na mag kahoy palit ka sa kanan. Paloblak lo ko. Pakyo karon. Hindi ko ganahan ko inani niya. Paloblak kan yung CR ala lang sa ano. Di ba inani ba? Ano Kaya inani? Buwan ka na ang buwang na kasang. Tignan ka lagi na iamo rin ang kapila na mo ibalay-balay ang prakata. Ipon yung prakata. Alam ko hindi ko. Ina na kay guwang. Nagdala pag ni GR karon nga apila na. At sa Lami. sinta na ko Ako kapis. kon isalog. Lami ba na isalog? Ani isa lo. Nga imo nagniniran. Sama na ninyo na adin sa program. Sige. Sino ulit. Kaya buwang. Di ka na sa gahi. Hindi na siya. Buwang gato ko na na. Lagi kay puungan. Di ka na siya. Dekado ako kay kanaway man. Ako ako. Kaya Bilang kung dito magbanda. balang magastuan ko kay wa man nako. Kuno puhunan pangayo ka man ng DJ. Para magastuan ko pa poong. Puung. Double PC pag yun. May nana ko gud karag ko PC yo. Gamay ra kani mga PC yo. Kanang dini. Idagpak dito sa may santol. Lagi. Yung papa mo nangid mo na maigol mo santol ko. Sa na F sagdi. Igol mo ko makuha ko nga. Makuha na ba. Pila ka kataw imo kon na ubay. Babay na tao ko. Magastuan ko na Nga sa ang bukod yan pagpulong. ang pagbira dito. Nga sinti maggabas. Si Diara mo pagbira. Dili na mo itong CGR. Dagan nga nga tao. Inyo lang ginagastuan nga. Gustuan Pila man. ka sa gastuan na nga. Ang kwento raman. Ang magpilay raman. Ko na na may lag panang may lag sa palibor ay ko na papuong lang. Kay labot sa Katuniko. Yung nasa niko. amang niyo ginako mo Kat- lain nila trabaho. So mamuungay gyud nga mura ira pinangabuhi sa pamilya mamuungay ato pre. Kursihan na nana. Bisag isa ka libo?
Sayunan ka ba sa pagsaka? Sa kalibo. Gamay ra ganun sa kalibugan. Dili sila ka. Oo. Mao gani imo hanyoon alang di nimo pakanon sa tuong buang ka di. Ino naman kanan. Ako magkabalak, di ko kabalak sa wire kanang kuan cable aw sing gamay kayo nga wire sinang may signal yan. Sungay gabi nga lang na. Kuan mo bitay dia nga gamay kayo. Kuan Yang lagi ka na. nakabantay ka sa una yang dito sa balay sa Sige na na. bol yang na ikaw mo nagtunton kamo dan timot. Dito? Ato bang kung kita timot na kay pasakan niya Di mo unya nagsaka. tawa ni Burin kay riyayang Why, na how mo to pick pasaka. Kami nun niyayang daw sa taas. Sangga niyayang daw. Dini ko pikas dito yayang. At tuntun sila sa kuan mong ba. Isyara gid na pag kuan na mo kay wala gid ni ka kwarta-kwarta. Yayang na mental niyayang. Mutuo gid ko ni kining agbalay mang. Kanang pagtukod pa. Diha di ka magpakaon sa kwadrado. Mupay dito. Kaya ganun ang kaon sa kuan hindi maggawa. Ay, pop na mo, abre na ang isa. Pagka. Di na kayo kung kaibog. Basta lang ako. Sa una nun, bagay, laog kay Kusko. Murag dyan. Lock. Karon na. Yabo na lang na mamang langaw mo to. Langaw. Ay sa kusog. Ay sa kusog. Ano mga patsada na niya. Kami nga naitiyan ng isang nagapit dito dito. Ma, nagbagyong urog na. Turog ko nun eh. Nanyan si mamang nagkaon oh. Ada si Ayang. Unya dani raman mi kay alak ka. Kusog king sandayong ni Ayang. Unya din na uy. Kusog kay Uwan guys. Yan si Sakinang. Hinay namang uwan guys. So padung na po day mi magadto sa amo ang tuyo. Tuwa na uwan oh. Yes, ginuog ko kulbaan kung sakinang. Ali siyang, So sa yayang oh. siyang. Sakit ang buntit. Lalagi. Tanawa. Ikaw guys, ging na sayawan pa niya. Da. Ganahan. Oh, no guys. Ganahan gina siya basta na kamera Matik gina siya magkaraw-karaw na yun. Sayawi na lang di, sayawi ang guys di na guys. Mamasko na ko ina. Ina ba? Pasko. Bye-bye na lang. Bye-bye lang di. Bye-bye. Bye-bye di. Bye. Pandung-pandung na midani ni Mamang. Ikisan nagituran. Lain lagi na sa kinang. Nagplaying kiss siya daw. Naasa man imong kuan mang.